Mayong adlaw sa internet, this is Line, inyong admin si Little Faith, and welcome back to Little Faith Unplugged. So today, I am with my wife. Ang podcast mi sa tulog pa among anak. Para walay samok na mo kanina yung mga bibi. Joke lang. So anyway, today, gusto lang ako i-share sa inyo isa ka dapat nakaano ni ang nahitabo sa ako last week, which I haven't shared with my wife yet. So, ay kabalo siya pero wala sa details. Yan na, permit yung mic. Asa to? Uy. Pero, wala siya kabalo sa details. So, last week, I was telepsych. Client, unsa man ang telepsych? Sa amo mo gong gi-work, pareha mig-work. Sa amo mo gong bureau. Nakawalo ka to. Last, naay mga kanang Last week ba dito? Last week to. Kanang intervention sa ba mga sa imong psychological warfare. Psychological matters. Unya, syempre amo intervene si mo imo rapong katong psychometrician niyo, psychologist niyo, depende sa biro sa ako, psychomet. So gitiksan ko kalit sa ako ang sa amo ang health service nga client schedule, family schedule for telepsych nimo. Kanilang sir kay bakante ko. Sige. Pag-abot atong adlaw, nanawag si ma'am. Isa kay nilungag. Nanawag si ma'am. Sir, bakante na ka, sir. Yan, nag-TC po ko. Hey, ma'am. Anak. Anak siya nga. Sir, kani siyang telepsych is based na siya sa results sa inyong gitake nga test last year. Ka-remember ko ato. Nya taas daw ko og score sa bato. Wow kabalo unsa siya nga score. Pero feel na ko taas siya og score, murag brown siya mo for burnout. Brown siya mo undang og trabaho. Brown siya mo abroad daw. Hindi mo nila pa abroad doon. So ila kong itawag. So mo to. Hapit mo abroad. Hapit mo abroad. Pero di jud ko niyo mapugnan mo abroad jud ko. Ay kabala ka ni sa Spotify ra man i-upload. Di ra ni Facebook. So butong pautangan ko niya, sir, unsa yung mga Grabe ang sun-kiss man na. Sir, unsa may makapa-burn up sa mga karon? Ko rin kuan, ma'am. Ang una na ko isulti para makalusot ko. Anak ko nga. Ang current situation sa atong nasod karon, ma'am. Lahi mo ko nga pagkatao kay mas di ko ganahan pero mas okay ko nga if na ay mga okay ko mo face anong mga problems nga kanang naa gani kay mabuhat compared anang naa na yung mga problema sa imuhang palibot nga wa kay mabuhat. Diba? So, ang imong solution kahit abroad. Layas. Para yung nakapaginawa sa imong kay dili ko ganahan anang ba kanang balong Galibay. siya kanang nakay problema no nya wa kay buhaton ba nya mapabilin ra kang problema problema jud kapoy kayo ba. So para sa ko burden kay siya ba kanang nay problema nya wa jud kay mabuhat about ana ba mo to ana dili ina na mayayo sa Kuan man to si ma'am kanang malumanay. Siyempre say commit jud siya na jud siya yung mga Kuan to si ma'am soft spoken name. Nya ko dugay ambot yun sa to niya nga naka-share jud ko there. Aside na sir wala na yung mga mo ni ako wala na share si mo. Ni open up ko siya nga ma'am, pwede ba na ako iuli akong FA? Kay
dili lang magod karon sukad ba sa una ba na ko yung mga inani mga pangit nga mga thoughts, di ba naingnante ka nga iuli na ko ning kuan na ako yung mga pangit na mga thoughts, dili siya ingon nga na ano kanang na conquer na nako kay mobalik-balik pa man gud siya nya karon nga na ako'y access sa inani nga mabutang. FA means ako ang firearms Ilfa. Murag dali ra kay sa kuha ba, dali ra kay ang exit gani para sa kuha. So ni anak ko nga ma'am basig pwede na ko iuli ma'am. Hindi tao, mapud akong na since ga-share na muna siya og kanang mga kuan sa kuha. So, mahadlok ko sin kaysa ako, mahadlok mapud ko mo gunit ang firearms. But since kinahanglan siya sa among trabaho, kinahanglan mo siya dawaton. Pero murag sa imo ha, O gani. mas better na ano gi Muton mo siguro to nag follow up sa gabi. pero ano man good ka na sa pagkakaroon manageable naman good siya kay dili mo ganito ningo ko sa mga diba last time nga adi ko na pagkakaroon ano bantag nakita ni gahapon Sige. Ikaw na lang sa mga istorya. Post na nato ni. Ano agagatong ay manageable na naman ko. ay nakaingon ko sa iya ha to kay last year man gud siguro dala siguro to sa ko ang postpartum mo to amot wala actually wala jud kay ko nagka-postpartum kaya naman sa climb nang nanon jud mga season na nga na ang mahitabo Adjustments. siya manggod kay dali ra mag-init ang ulo dali ra mag-init so wala kay pasensya uy kay ka pero to last time nakaingon jud ko sa'yo Lodi parang urag na happy ko kay kanang dili na ko siya wala ko ningon na nga kuan akong bana pero dili never man jud ko kuan na iya si term ano parang ano lang jud na lang jud siya time nga init yung ulo lahi na yung mga napang istorya ano na kay makita sa iya nga ano karon kay ano na siya manageable happy gani kay ko kuno di na jud ko sa iya Kuan mo good every time nga mo agi tayo na ma-realize mo ba after nga napasakitante ka ang family si Abby. dili pa sakit na physical ha kanang mag-uul ko ba na emotional nun sa man ako balance on man ako ni siya uy siya siyempre ako wala man ko'y ma-intervention sa iya ha so maghilom na lang ko di na lang kumusukod sa iya ha kuan kay basig asa mo tutok ano ng ulo so yan na lang siya Oo. Mo to sige ko pangitag ways para ma-improve ba para dili siya mo-worsen. Nya nagbunga man pod pinaagi sa tabang sa Ginoo. Balik ta didto sa telepsych nako. Gi na share gyud ako ka ma'am. Nani mo god ma'am na ako yung mga episode sa ako ma'am ba nga karon ra jud nako siya na karon ra ko na ego og sakit kay ba regarding sa ako ang childhood kay sa una elementary high school na learn ra na ako sa dawat pero karon nga nahimo na kong broken family mahugo fam guys so no he was left when he was 6 years old so inana ba niya elementary high school college na dawat na learn na ako sa dawat yun mo yan yung may tabo pero karon nga nahimo na kong amahan diri ko naigo maayo ano ka mambay karon ra ko na offend bam nga nahimo na kong amahan kay naka-realize ko ba nga pwede man di ay nga piliun nimo ang pamilya nya may ana pa ko nga pwede man di ma'am nga piliun ko kung dili mapili kung dili dili na nimo mapili imo ang kapika sa kinabuhi pili ay mo ang anak ngana ba I think kanang kuan siya kanang it will hit hard kana bitaw nang matured na ka kanang imong mga childhood trauma okay lang kay bata pa man ka ato high school and I think pero pag magtiguang na ka na kay pamilya labi na tayo single labi na single pa ka tapos
wala kay trabaho. Murag ana ba mo kuan siya sa imo nga ay ana gud mo nang usually daghan og mga batan-on or nana sa mga midlife crisis karon I think sa iya man gud kay nagka-baby ni sus, grabe niya ka-attach gyud sa among baby. So kanang grabe jud kay siya mo kuan sa bata ba mo nang makita nako nga syempre nagbalo pud ko sa iyahang unsayang naagian sa una. Makashare gugo kang name sa mga narogo nga kasong pwede man day dear. Hmm. Pwede man day nga piliun ang bata unya kana ba murag defense mechanism na lang na ako. Daan pa sa una. Pag naay mga activities ang school nga mag-involve ang families. Defense mechanism na ako para di ko masakitan mo ingno na akong kaugalingon niya. Pag mahimo na akong amahan mo din akong buhaton. Anto nagdako ko so na-learn ako dawat pero karon ba nga nahimo na jud kong amahan. Dito lang ma-offend lang ko perminti ba. Sakitan lang ko nga kasong wa jud ko gipili bay. Wa jud ko gipili. So na-share na ko na ka ma'am ana siya nga sir ka-remember ka nga nag-uban ta og kikidiki nga seminar. Ang first impression ako si mo ba kanang maka-convince yung ka emotionally sa isa ka tao, maka-engage yung ka conversation pero ako na-expect nga mao day na imuhang kaagi ana siya tinuod gyud itong ingon niya kung kinsa daytong ga-suffer mo daytoy pinakamaayong mo istorya kay gawas nga kabalo sila mohil sa uban ay kabalo sila mohil sa uban tungod kay kabalo na pud sila mohil silang kaugalingon. Actually, na si Klein mo good is very kuan gud siya kanang kung mag-argue ka sa iyahan no kay murag ikaw ang mapildi. Walang murag sa ako dili na lang ko mo kuan sa iya kay usually man gud iyang rational nga kuan yung mga reasons kay law grabe kay kakuan yun. Okay, kanang nga good kanang ano gud siya kanang kaya niya daghan niya siya kanang mga advisor na ni siya. Kaya mga sayang advice nga Political advisor ba? na siya mga emotion, mga friends niya, mga ano sa iya. Pero usually, Pero dili jud sa like tan isa, niingon siya sa kuha na. Dili sa pagkuhan ha, wala sa iyang mga friends. Like isa nga, dear, ato na to ni si kuan kay raglain na kayo ang same, ano siya ba, same feeling sa iyahan. Ingani, basig na mga thoughts, ingani advice niya. Ako niingon jud ko sa iya nga dear dili ko gusto nga ikaw ang sa term na ko ato mo-absorb dili jud ko ganahan ana kay kung ma-absorb man pud ni Claire ng isa ka situation dugay kinamawala sa iyang una-una mo balik-balik ang iyang istorya about ana niya ano ko dili ko dir kanang i-try sa iya nga dili man siya selfish no kay sa ko man turbana lako ang gusto na ko nga dili niya ma-absorb tanan kay napa may problema nga ginatubang diri everyday nya mo ato pag siya didto nga kanang kuan kanang ma-absorb niya ba lain magudi siya kay kanang noon gyud niya hantud maabot mig balay lahi na yang mga istorya. So gigan ako siya nga dili ko gusto nga ikaw mismo ang magdalaan nga burden. So ayaw lang sa dili i-offend iyang friend ha pero I think para pud sa akong bana kay lisod kayo nga ako biya na diri no. Ako biya na diri ikaw po daw mo absorb. Ako okay lang kay wala man ko ingana nga mga thoughts na good pero kanang ano ba luoy kanang basta mas better na kato siya balag masuko mo sa ko pero wala na kasi gipanta to nakuan gani siya sa kuha ka nga naman ganun kuan man ka sa kuha nga mato ko dito nga friend man dili lagi ko gusto kay ikaw ang mag-absorb ana niya ang problema so i-try sa niya kung unsaon niya pag heal nga siya lang ana good to dira na ta mo intervention siguro sa iya kung kanang tawagon na gyud ta niya na ba hindi ko gusto nga from the very beginning mo-absorb na siya sa sitwasyon so lisod kay para pud sa ako kay syempre na pud may anak no niya ana ako ang kanang una so siguro i-match jud mo sa Ginoo kay ingana good mo lang na siya ang pinaka nice nga akong gusto i-share karon is kani
ang murag ang healing part sa conversation namo ni ma'am ba. First kay istorya kang negative, maglakalakot mo inana karon kay nana sa part ba murag unsay intervention niya Wa ba. po siguro to no personal. Wala gani ko napataka og istorya no kay nag-video call rami. Ay video call via video call day guys hati kay telepsych man. Video call niya basig na naminaw nga mga officer sa likod ba kay wa ko kabalo ha nya inana pero I think kuan man to, private man daw. Pero Sila lang man mismo nakabalo ato. part. Unya mo din to Lil Fam. Ang na-share ang pinakagusto nako i-share diri sa inyo is ang healing part. Putana ko niya dear. Sir, kung pahunahon ka og symbol sa imong character unsa man atagan ti ka og 5 minutes siguro to thing si ko guna ba ito unsa may symbol na ko flower lain na ba flower si ko guna ba ni abot jud ko una diyan akong akong kuan is akong gidrawing man ipa-drawing akong gidrawing nito kay sun ana na ko lingin di siya lisod drawingon nya murag oh yeah. After 5 minutes, pagod after 5 minutes, gi-solicit din naman po sa akong symbol. Pakita na ko, ma'am, muni akong hunaan, ma'am. Unsa na? Pwede ba niyo ma-explain, sir? Unsa na, ngano na, inana. Akong gipili, ma'am, is ang sun. Nikalitra po din sa kubaw niya, which is na-touch po kung maayo. Kung kay ang sun, magod, ma'am, regardless sa weather, regardless sa sitwasyon sa kalibutan, regardless sa opinion sa mga tao, murais gihapon siya, musidlak gihapon siya to do his duties and responsibilities. Walay makapugong ba? Mo trabaho yun siya buha dili in that sense dili trabaho nga kanang duty nako sa jail kanang responsibilities nako as a husband, as a father. Bisag unsay mahitabo siguro pwede maapil ang kanang sa work. And then isa po dana is dili tanan tao ganahan sa trabaho sa sun. Naiuban inita oy. Naiuban nga iganga oy inana ba. Pero ang sun regardless opinion sa ubang tao mo trabaho gyapon siya kay kabalo siya nga naay uban nga mga creatures nga mo benefit sa iya nga dili makuha sa uban nga elements nga. For example, ang flower or ang plants, ang ilang source of food wala gyud sila makuhaan lain kundi ang light sa sun, di ba? So miskan pag unsay iingon dira sa tao nga inita oy pero ang sun mo duty gyapon kay kabalo siya nga ang flower nang ginahanglan sa iya ha. Ana ba? Daghan nga mga element nga nanginahanglan sa sun miskan pag unsay opinion sa uban. So with that mura ko na dito ra po nako na realize nga grabe no mura po day katong pag-share nako adto dito nako nga ako mga grabe jud day ang trabaho pud sa sun unya luyo siyang ka majestic siyang ka powerful sa iyang ka grabe ka power wa ta kabalo nga luyo sa iyang pagka inana na day siya hinanakit madutlan po day siya ana ba. And then most especially ang sun di gyud siya mapugngan kung moset gyud siya biskan pag moingon ng mga tao morise gyud siya biskan pag moingon tao ay sag rise ay sag set kay trabaho pa mi ay sag guan morise gyud siya. He has his own time walay lain sa kalibutan nga makapagong so nice no na po dak nice siya di. Niya, kabulo ka unsay nakapatouch ako after na ko share adto niya na si ma'am nga wa rabal iser no nga karon ga-raise pug ka og a little sun gamay nga sun sa imong panimalay ba unya niyo no little nga si Abby ba dito ko gasyam no ga-raise mo puday ko og little gamay nga adlaw sa imong balay nya mo tong after ato gitudloan ko niya unsa akong pag-relax unsa akong pag-anay nani siya sir pwede nimo ni ipa himo kang papard sa katawa ko Shout out ma'am. ka realize nga kaila day siya nimo uy bustilan na wake up na uy dili among
Sana mo na wake up no. Kailan si ma'am sa amo kay trainee man ni sa region sa una. No, ano yun? Oh. Nara mong little son. Upay pagmata. Ay, mama. Banana, ito banana. So I think mo to ang pinaka di na ni magdugay nga episode kay manghilabot na gyud ni siya, pero I think mo to ang pinaka major nga gusto na ako i-share sa inyo ha, as well as kang Noemi nga ang among family ay nana lang, and then as imperfect as we are, laban na ako si Noemi dako gyud kay siya nga impact sa ako, tinuod to yung ingon nga gipares gyud dita sa Ginoo kay ma-compliment yun sa imuha ang ano at the same way, in the same way ikaw po ba mo-compliment po ko sa iya ha, pre ani maulam ni mo order sa McDo, so okay tig order, so inana lang yan na pa jud among bibi, uy saman. And so dito lang siguro na mo humano ng mga episode pagbabay sa adir, babay sa ta anak. Sige ito, ay sige bye sige na. Sige, always remember, isa. Always remember, All it takes is a little faith. Bye-bye.